Way, may buntag nyo da mga idol, may buntag nata karon sa tong ad sa batong baboy kay magpareg-pareg man nga tong mga baktin karon basta kita mo kita na nila. Paduol din na sila nya dili na sila masuko og hikapon nya kana ilang padul-duol dihan nang marayag man ang pagkaon nila. So kaya itong baktin diri nga atong nibilin diri usa rin halin ani kay ang ganing uban wala mahalin kay tanaw sa marketplace labi daghan kayo nagpost mga baktin. So before ta manglawg atong ipakita ang atong law kani siya mo ni siya ang starter o ang pre-starter gisagol siya kay dili pwede nga diretso na tong starter kay magkalibangan nya kani mo ang tati lawg ni siya sa mga tilapia o sa pantat kani sa dang starter sa para po sa tilapia nya mao ni ang bihon nga sagol para aning gestating nga lawg para po na siya sa anay nya once nga mabuntis ang anay ay pure na siya gestating nya ang isagol ana dili na bihon polar sa dang isagol mas mayo gud nga is pure pero bugat-bugat sa day kisakit sa bulsa gasto man kayo pero makita ka sa mga baktin god malipay mga gumawa mo kakapoy ba kung problema sa mga laog niya nya sa paglawog sa nasa tay makuhaan nga laog sa pwede mapikihan pwede sa nga makapangutang kay mao man isuki nato nya mao na sila ang moatiman sa vitamins ani nila may mo AI lawagan sa lantan ni taman nga mahimo na ning litsononon ana nato ibaligya og balik so kung magpurga day ka baktin primero semana sa gunad sa pagbuwag nimo sa ilang inahan uyab na sa 14 adlaw ana na kadiha mo purga nya ang vitamins ani mas maayo kada semana ang vitamins kay para lig-og gyud ang lawas sa baktin ba nya kinahanglan sad nga limpyo sa kanunay lang ilang kulungan kay para sa nga dili na masakit so gamay lang nga tips day no para dili bitaw na nag-comment banggod nga nangutana nga giunsa kuno anako nga wala gyud magabasa bitaw ang hugaw sa mga baktin kay iyaha nagkalbanga lagi. So mga to, napakita na ko sa video tong una nga dapat limpyuhan lagi nya mao na ang pagkaon sa anay. Once nga moabot na ka nga maglaog na ka atong starter, dili nimo diretso og starter ha. Mag pre-starter pa man ka ana. Niabot og pangduha ka semana, imo na nasagulan og starter. Bali imong i-mix kay para mato yung idungan. So kani ako ang gibuhatan ni ako kay dili man ako binasa nga paglaog ugara man ni diretso kay naman sa drinker kay ganahan sila mo inom na may tubig sa kilid. So para maglikay lang gid nga magkalibang nga to ang mga baktin mao na to dili na to diretso og starter. Mag pre-starter ka nya sagulan nimo og starter nya once nga maokey na maabot na og 2 semana pure na nga starter dayon grower ana tuloy-tuloy na siya. Nya kinahanglan nga mas maayo gid nga kada buwan ka magpurga nya kada semana ang vitamins dili ra man sad hasol ang pagvitamins sa mas maayo gid nga imo ang ipurga kanang gagmay pa kay kun dagko sad magana gunitan kay musukol naman na gahi naman kay na dagko na nya ang importante kay niya kay nagi na siya tubig dili gid mawala og tubig kung wala mo drinker pwede magbutang mo kana bitang murag swimming pool nga gamay ba pwede niya ligo-liguan niya sa pikas dito ang limpyo sa nga tubig nga pwede nila maimnan nya kinahanglan po mga timanon nga dapat gid limpyo gitong ilang imnunon nga tubig kay mao man sila magkusog pag basa silang hugaw kung hugaw po ang ilang giinom nga tubig. So mga ito mga idol, mga gamay lang ito nga tips para lang dili magkalibanga nga to ang mga baktin o happy farming sa mga nag-farm diya ug sa mga nagplano pa nga magbaboyan mas mayo nga magsugod na gid mo samtang bata pa kaysa magsugod mo nga medyo idaran na maglisod na mo og adjust mas mayo magud nga bata pa ka lisod na ka ng mindset nga about business bisa ginagmay lang gud basta naa lang yung kinasugdan kay mo man sinugdan na gyud di mawala may kwarta nga dako nga dili magsugod sa piso so mo na siya magsugod lang yung ginagmay hangtod nga akita nimo ang progress niya kung maayo ba gyud ato nagapa-expand nga madako na maabot na to imong gusto nga maabot sa imong gagulingon mao na imong mga pangandoy kay wala may matuman sa nga pangandoy nga lain ang mulihok ikaw ra man gyud ug okay ra sa nga ma-fail ka sa imong mga plano at least nga na mao man sa gitawag og charge to experience ana kada makaton bisan og nahagbong ka nahagba ka pwede mo ka mobangon ana kada maka-learn og mga sayop ato sa pahimo nga sakto na nga buhaton so ay lang pagpagawas paglaom kung dali gani ka mo success sa imong mga plano o sa imong gibuhat karon kay naamong may plano ang Ginoo para nimo wala man sa gibuhat nga plano nga makadaot nato basta dili ang kita magtinapulan sa ato ang kagulingon ato lang gitrabaho ng atong mga pangandoy moabot man gina kay nagtan-aw man ang Ginoo siya na ang bahala nimo ana.